Usa ka birthday tribute ang gipahinungod alang kang kanhi 3 de Mayo Kapitan Oscar Dodong Bucolj Jr. Biyernes sa hapon, Disyembre 12. Magsaulog unta sa iyang ika-35 anyos nga natawhan ang kanhi kapitan karong adlawa. Ang birthday tribute gitambungan sa pamilya, higala ug mga supporters sa kapitan. Gipahibalo na sab sa pamilyang Bucol nga sa umaabot nga Disyembre 19 ning tuiga ilubong sa Digos Memorial Park si kanhi Kapitan Dodong Bucolj Jr. Gihinumdum sa pamilya nga wala sumala pa nagahikay sa iyang birthday ang kanhi kapitan. Inay nagapahigayon kini kaniadto og outreach program sa Barangay 3 de Mayo, Digos City. Kahinumduman nga gipusil-patay si Kapitan Dodong Bucolj Jr. gawa sa iyang balay samtang nag-live streaming sa iyang Facebook account nitong Nobyembre 25, 2025 sa gabi sa wala pa mailing responsable. Doon na persons of interest ang kapulisan. Nagpahigayon na sab og parallel investigation ang NBI 11 aron masulbad ang kaso sa pagpusil-patay sa kapitan. Padayon ang panawagan ng hustisya sa pamilya, higala ug mga supporters sa kanhi kapitan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.